Grabe, 2 months lang wala ko kauli sa buang balay sa bukid. Pero naunsa naman ni, grabe na makadako nga akong limpyuhon ani no, please lang. Kay lagi day ang mga ikugan day naghakot na og sagbot sa mo ang aparador. Unya wa jud nabantayin ng Fatherland day, please lang. Naglibog ko day ngano nakasulod ang ikugan dire sa mo ang aparador. Unya day nana kadaghan ang sagbot nga iyahang gihakot. Ay Diyos mio day naunsa naman ni. Marag makalibog jud ni ang among balay dire sa bukid ba. Marag paminaw na ko day walay kahumanan ang ako ang panglimpyo dire. Ug wa say kahumanan ang kahugaw ani amo ang balay. Ug grabe sad ako katingala day nganong inani kahugaw ang amo ang aparador. Unya pati ang shell day na among nasulod og apil diri sa mo ang aparador. Naglibog ko sa ikugan day ug nganong nadaog na niya ang shell ba. Ay grabe naman siguro jud niya kakusgan ani. Unya nakita pa jud ako ang mga kutsarang hinipusan sa kuang Mother Earth. Kay kana mangud nga kutsara day is grabe na nakakaraan day katunang kutsara day nga dili tayaon ba. Pero last year ako ang naghinluan nga hunos. Ay dada ambot day naglibog ang piling gwapa og naunsa na no, please lang. Di na nako nilabad-labaron akong ulo day gunahuna ana no. Basta kay ulion ako ni among balay day next month. Kay ako ana sa ning limpyuhan. Kay hapit na ra ba ang birthday ni Fatherland. Og mao ra day tuno bay mo oy.